We have touched the hearts of many and have inspired people to do whatever it takes for friendship, love, and freedom. Now, from Arcus Lineage Productions and University of Cebu Theater Workshop Company, Bicicleta is now available on DVD. Ganahan ka ako'y singgit din sa bukid na gaselos ko? Oh, gaselos ko! Stop it! Paminaw sa gudusa! Saan naman, sad? Makakasag ka? Kini, Ato man ayaw na ako nagbalik. Ato man ang duwa! Kani adto. But not anymore. Sa'yo na kayo mamiya. Sa'yo na kayo mo pagpapas na ko si mong kinabuhi. Kalit ka lang nawala. Wako kibaw ko nga sa tiya pangitaon kay kang gustong mo tago. Ug wa ka kibaw kung unsay bation sa usa ka tawo na pirmi magpaabot. Muna nangita ko pagi. Ngita ko pagi nga mawala na si Nicole!